Mga igsuon ko diha ni Kristo, kung wala pa untay pandemic, karong Domingo naaunta tay mga bisita. O kinsa may untay atong mga bisita, mga seminarians gikan sa atong tulo ka seminary nga naa sa Mabolo. Apan tungod lagi kay naay pandemic, so dili sila makagawas sa seminary. Kay gikan gud ni atong unang Domingo hangtod karon, gisaulog man sa atong Archdiocese ang Vocation Week. Diin ang mga seminarians sa atong seminary manggawas sa seminary, muduaw sa mga parokya aron mangampanya sa bukasyon. Mubisita sila mga eskwelahan, mubisita sila sa mga balay, mga pamilya, makikita sila sa mga batanon, mupaambit sila sa ilahang vocation story, agig pagdani sa mga batanon nga musulod sa pagkapari o baka sa pagkamadre. Og lagi kay pandemic man, ang gibuhat sa atong mga seminarians karon, nag-post lang sila sa Facebook. Naasad sila mga gipang post ng mga video bahin sa vocation. Mao nga kay wala may seminarista, tuguti ko sa pagpaambit kaninyo niining bukasyon. Unsa man ang sign nga gitawag ang usa ka tawo sa pagkapari o pagkamadri? Unsa may sign? Ang common nga sign nga ang usa ka tawo gitawag sa kinabuhi sa pag-alagad sa simbahan is service and prayer. Kung ikaw usa ka tawo nga ganahan nga mualagad, o kung ikaw usa ka tawo nga ganahan nga magampo, posible nga gitawag ka sa Dios sa kinabuhi isip pari or isip madre. Mao nay kasagaran, common nga signs nga ang usa ka tawo gitawag sa Dios. Kung ang maong tao dunay dakong gugma sa pag-alagad sa uban, ug ang maong tao dunay dakong gugma sa pag-ampo. Busa kamong mga batanon nga ni aron dinhi, ala pangutan na inyong kaugalingon, ug unsay inyong ganahan sa inyong kinabuhi. Ganahan ba mong mualagad sa uban? Ganahan ba mo nga magampo, muhatag og panahon sa pagampo? O unsa may inyong ganahan? Kay kanang duha, mga signs na nga gitawag ka sa Dios. Apan matud pa ni Archbishop Palma, kung maghisgot ganitag vocation, vocation is not just para sa gustong magpari o gustong magmadre. Vocation is a call for all. Nga kitang tanan gitawag sa Dios
Life is a vocation. Life is a call. Ingana di ay ang kinabuhi, mga igsuon. Kining ato di ay ang kinabuhi, tawag ni sa Dios. So ang gitawag di ay sa Dios, dili lang kadtong magpari, dili lang kadtong magmadri. Kitang tanan gitawag sa Dios. Kitang tanan gitawag sa Dios sa pag-alagad. Kitang tanan gitawag sa Dios sa pagpakigrelasyon kaniya diha sa pag-ampo. Kitang tanan di ay gitawag sa pag-alagad, kitang tanan gitawag sa pag-ampo. Kinabuhi sa pag-alagad o kinabuhi sa pag-ampo. Nindot ni siya nga pamalandungan nato karon. Kaya ang atong unang pagbasa, naghisgot bahin kang Job, ug matod pa ni Job, ang kinabuhi sama og pinugos nga pag-alagad. Ang kinabuhi usa ka bugat nga trabaho. Ang kinabuhi pinugos nga pag-alagad, ang kinabuhi bugat nga trabaho. Dili nato mabasol si Job nining iyang pag-ingon tungod kay si Job kung familiar mo siyang istorya. Buutan siya nga tao. Dato siya nga tao. Apan nasakit siya, namatay ang tanang sakop sa iyang pamilya, nawa ang tanan niyang kabtangan, busa niabot si Job sa punto sa iyang kinabuhi nga nakapangayo siya o nakapangutana siya sa Ginoo ngano man. Ug tungod niini niabot si Job sa describe sa kinabuhi nga pinugos nga pag-alagad, bugat nga trabaho. Nahinumdum ko sa akong lola, matag higayon nga suguon mis among lola, iya hagyod ming ingnon, dili magbagot-bot kon magtrabaho. Iya hasad ming ingnon, magtrabaho gani, dili magbundak-bundak sa tiil. Kay nagpasabot na nga wa kaganahi sa trabaho. Kitang tanan, nagtrabaho man, apan kumusta man ang atong pagtrabaho? Sama ba sa gihisgutan ni Job nga pinugos nga pag-alagad, bugat nga trabaho, o ang atong trabaho gi tan-aw nato nga pag-alagad? Kay kun ang trabaho nato ato ganing gilantaw nga pag-alagad, dili magbundak-bundak ang atong tiil, inig trabaho nato. Dili magmugot ang atong nawong, inig trabaho nato. Dili na magsigig bagulbol, inig trabaho nato. Kay gihimo nato ang atong trabaho isip pag-alagad.
Mga igsuon, sa atong ibanghilyo karon, nindot kaayo ang atong makita kang Jesus. Makita nato nga si Jesus is a person of prayer. Si Jesus a person of service. Ug si Jesus is a person of mission. Si Jesus usa ka tawo nga dunay pag-ampo. Si Jesus usa ka tawo nga nahigugma sa pag-alagad. Si Jesus usa ka tawo nga dunay misyon sa kinabuhi. Mga igsuon, sa gibuhat ni Jesus, iyang giayo ang mga masakiton, iyang gipapahawa ang mga yawa sa giyawaan. Ug human niya buhat ni ini, niadto siya sa mingaw nga dapit aron didto magampo siya. Ug dayon gipangita siya sa iyang mga tinun-an ug giingnan, Jesus, ang mga tao nangita nimo. Nga bura ba og ang buot ipasabot sa mga tinun-an, ayaw na dihag pag-ampo, kay daghan pakag trabahoon, ayaw na dihag ampo-ampo, kay daghan pakag tambalan nga mga masakiton. Mga igsuon, sa ako nang giingon, a sign of vocation, love of service, and love of prayer. Nga di ay, dili lang ta mahigugma sa pag-alagad, kundili mahigugma sadta sa pag-ampo. Kay diha gud sa pag-ampo, atong gitugutan ang Dios nga maoy mualagad nato. Usahay god ang atong common nga pagsabot nga kita mo'y mualagad sa Dios. Murabag ang Ginoo naglingkod ra niya, kita rin nagsigig alagad sa Ginoo. Apan sa higayon nga magampo ta, sa higayon nga muhunong ta sa atong trabaho, sa higayon nga mulingkod ta diya sa atong sa daplin, ug wa tay buhaton, mag-atubang tas Blessed Sacrament, mag-atubang tas atong altar, mauna ang higayon nga atong gitugutan ang Dios nga maoy mualagad kanato. Kay kinahanglan sadta nga alagaran sa Dios. Di ba? Sa atong mga trabaho, sa atong mga pag-alagad, muabot man ang panahon nga kapuyon ta. Di ba? Muabot man ang panahon nga saputon usahay ta. Muabot man ang panahon nga tapulan usahay ta. Ug muabot na gani ng maong mga higayuna, halalingkod og pag-ampo. Ug tuguti ang Dios nga maoy mualagad sa imong kakapoy. Tuguti ang Dios nga maoy mualagad sa imong mga sapot. Tuguti ang Dios nga maoy mulig-on sa imong katapol. Let God serve you.
Kay kun imo ganing tugutan ang Dios nga mao'y moalagad nimo, inig alagad nimo sa mga tao, the kind of service that you will do is the same service that God has given to you. Imo ganing tugutan ang imong kaugalingon nga makasinati sa service sa Ginoo, makat-on ka unsa mualagad ang Ginoo. Ug sa imo unyang pag-alagad sa mga tao, it is a service like the service of God. Di ba? Usahay ni alagad tinuod ta, pero ang atong pag-alagad usahay sawayon sa uban. Nganong sawayon man, kay ang atong pag-alagad dili naman sama sa pag-alagad sa Dios. Kay kun imong pamalandungan ang pag-alagad sa Dios, the service of God is TLC. Unsa man ang TLC? Tender, loving care. Ingon ni ana mualagad ang Dios. Ug kon makasinati ta niya ng maong pag-alagad, matakdan ta madugay. Og inig alagad nato sa uban, mga lagad ta with TLC. Tender, loving care. Ug busa karong Domingo ha, giawhag ta sa Dios nga gitawag ta niya sa kinabuhi sa pag-alagad, sa kinabuhi sa pag-ampo. O kining maong kinabuhi sa pag-alagad o pag-ampo, mahimong ato ning puy-an, isip pari, sama namo, isip madre, isip mga volunteers sa simbahan, isip amahan o inahan, isip mga nagtrabaho sa nagkalain-laing mga gitrabahuan, isip mga government officials, nga di ay sa atong pag-alagad, kung ang atong pag-alagad inubanan sa pag-ampo, ang ato yung pag-alagad, mahimong pag-alagad sama sa Dios. Tender, loving care nga pag-alagad. Salamat sa Dios sa iyang pag-atiman kanato. Ug unta, muatimantas usag-usa, sama nga giatimanta sa Dios. Amen.